Maligya mi sa puntod. Oh, hello mga kagayat. Meron sa merkado kami sinikadjin. Nami sa among tindahan. Na maligya mi prutas mga kakiat. Oh, Nay. maligya mo ka. Apple, grapes, saging, Saging. orange, Kanonon sa unggoy. orange, dubi. Orange. Asang orange ba? Tulo anang orange. Sikag tabi orange. Imong gitudlo apple. Orange, orange. Dara orange. Orange. Ket-ket. Asa man ket-ket mong ingon? Dayon. Melon. Watermelon. Watermelon. Apple. Watermelon di na upakuan na. Watermelon na Asa man? Asa watermelon? Watermelon? Watermelon na pakuan na? Oh. Ito ah. Wang kong ilag watermelon okay. Mau din ang pakuan na watermelon. Tara, gini kana unsam na siya? Dako man ang bayabas. Dako man nga ba? Unsam na? Unsam na gitudlo? Unsam na gitudlo ano mo? Pinya mga kayat. Kami ko andre. Pinya. Pinya, nay. Ayun nang Yat-yat, saging, sundan. Ayan ang melon. Nay, tansulis. Nasa melon. Nasa pear. Yan, dari mga kayat. Nasa yung ako andre. Pinya. Ano, stock. Be. Apple na white. Ano? Batik kayo atoy. Nan, tagang ko no. Dari mga kayat. Nasa pinya andre. Unsam na nang kaabi? Nangka nga daot. Dahil nangka nga daot. Saging nga gardaba. Gardaba. Lubi. Pinya. Pinya. Lubi. Maniso dre sa tindahan ng mga among gi batayan na kayat. Saging. Gardaba. Lubi. Tabang sinikajig paninda ka re. Og si Kwan. Si Ren. Tingog rin. Hi ba? Hi Ren. Di mo hi sa Ren. Mauwa mah Ren. Hi. Hi Atikin. B. Na papay. Pineapple. Sinikajig yung kilong saging hilaw. Nagamay kayo. Oh. Nagamay kiteng kayo. Pineapple. Mga kakiatoy. Tara. Mga pinya mga kayat. Unggoy nga ko kilo. mga kakiat. Ano sa nagabi? Unggoy. Naunggoy na kuno siya. Sibe oh. Diyan lumpi ba yung kanto? Nay lumpi nga kanang sagay mga kayat pinunta na da. Unggoy ko mga kakiat. Kami duha unggoy mga kakiat. Ano yung mga baligya diri kanang panragod ginagmay ragod. Tara. Ano yung mga baligya diri mga kayat? Nay pa nangka Ako sa iyo to bigat kailangan. para pang New Year. Ayaw. Iubo ko. Salamat sa pagpalaw mga kayat ha. Palihog ya ko subscribe ug share mga kayat. Salamat.